Ito guys, sa tinuod guys, nagubad ako guys. So naglibog ko. Alam ni joke ba ni? Tinuod pa ba? Good morning mga kagahi! It's another brand new day. Kinsinas junting bayad nas utang. Kaya mga utang karon kay bayaran kinsinas katapusan man. So, good luck sa mga bayad sa utang karon. Ug mas good luck sa nagpautang. Kay bawal makarna ba kay bayad nga madawat karon nga garabing ka crisis man. So, today guys, di ako sa Alicia. Yes, nauli na ko sa Alicia. Darag duwan nga hinatag ni Ate Jocelyn. Humagduwa sa mga bata. Iuli dyan na kay arong di mainton chase. Kaya mo duwa mapugo. Nga naman pugo. Ar kagwapa no tanong ni Jo. Tutok eh. Ara kagwapa ka adyo. So, puntag pa maroon guys. Wa pa ko'y pamahaw. Ano? Hi. Hi ka dali. Hi. Ayusin mo. Hi. Okay. Mamahaw ta karon kay wa pa ko masayod sa ni pamahaw. Ingon man to sa isa na ko nagsumang bulang. Huy, kay nagsuman kuno sila gahapon. Diyan ay may gisalin. Giinit man kunong mother. So, tanaw na to guys. Og wa pa pampanus. So, by the way guys, mo rin gamit nga kuan karon kanang tawag na serum kini. Glow White. Glow White. So, bigta ba sa pagangnang bisag kay ba mo sa mga serbisyo nga bisag asa ko maglaro-laro mag-init-init ko. Okay ba sa pwede pero nalagi tay mga bugas kani mao manig bugas des naging buwan katong nanatay binuwang sakit karon na napay binuwang sakit padong dana pining bidli na pagraping makuan sa sakit tar bagad yun. High blood jud ko kay ningan na. Diyan na pa di panahon nga di na mabantadan ang mainga na. Ako ra pay magmahay na pa isay deres magkautan na ara sakita mura ko giihaw arang mainga ko. So ay bapod mo adi karlit agdi bugason dani katurang mga nay mga bugas-bugas tanah ato ta silong di baba tayo kay kakain tayo ng bulanghoy na suman. Okay kay way kas kurente. Ilis bi na og bi paspas bi kay karabing katasan na binangurong nagahang mga tuhod bi patigang siko gakurug-kurug na di ako maghawid og maado cellphone. Agray. Okay, so mamaw tani jud sa grabe sa to danas mga kabud kay sila may nang labas habod. Grabe habod ikabuhan kay pasagdan ram kun ninyo wa ninyo labhi makalipong naman ibis kay mo relax sa kay mo tuog. Asa ba makarelax nga maglabad binano ko kay grabing bawang pahang. Daw ka jud pahang. So mamaw tani jud guys, dari leksyon po dito. Di ka ba kakain? Tapos ka na ba kumain eh. So mga na itong pamahaw guys, dahil itlog nus na unsa naman ang itlog nga. Igo naman nipilit sa plato. Mamaw sa ta guys, makita ra ta unja ni humana mo og kaon. Bye. So guys, di may pinja dari di sama na nimo dang. Aloy. Istiri kinawat nimo. Tugas tinuod. Wa sinanggor pa pagka. Kuha ra na jarkit ano yung aloy. Awa de ka manang hid, ara ka gawat sinanggo. Kuha da na nang hid. Yung jud na ko dagang pinja di. Wa mo diyan ako adi ako kuha. Di ba nay? Isara man kay mo gikuha, man kapod palabi eh. Di na maarag sa kubag. Unsa man mo gipana? Bodog kamot eh. Grabe hipuson guys, grabe daghan na kadto hipuson. Kanidani naghapon. Day. Hangat. So kani gaman ning mga packing needs kanang magpack tapos perfume so natay kuan karon sa Shopee. Usa lang napa kay nagbuang-buang agap, natingabi ko na buang maning app nga di man mo gana. Jabi sa kansa nag-login, di jud malagin, high blood na gud ko kadugasan. Arang high blood na gusto na ipospos agang cellphone di gud mo login mo lang usarayang na process. So sawa pa kapalit dai sa tang perfume guys, sawa pa kasuway ug sa mga nakasuway na basig na hurot nag-enjoyhang mga stock na. Palit mo guys kinapatay daghang stock sa Shopee. Ag Shopee na guys, agnan sang Shopee is Florami Burato. Maura na yahang Shopee kay daghan karoy nagsundog-sundog. Gikapi aghangan didto. Anja price nga ilang gibutang is 1,000, 500, 700. Tinga ko hala. Pero di to mauag. Ang akuan account kay wa pa ko guys nagpa-reseller karon kay sa deura makapareseller ko. Makapareseller ko sila pero aghan problema kay katong mga lagjo kay ngano mo kuan na pud mo gasto naman pagpa-shipping. Kining shipping man mo dako daw gahang ikuan hapon sila ginahuna og mag-shipping pa nga na luoy pud sila kaadyo. Gamay na lamang kaadyo agi lahang mapatong ara bang ngiti tagalibutan ng ano ba ni. Ana lang garong lamdag grabe ngiti tagang nang rampog negra. Okay. So, mao to nga, ning ko nga. Tarong tuiga, pahumanan sa arong tuiga, anja, ahya pa ko magkuan o reseller sa Tagalain. Kaya daghan ka dyan ni Mrs. na, mga dyan ko pasensya, kaya niingan na ba dyan ko nga, kung siya itong gusto mo reseller, nasa jeep ko. Ang hara lang ingin, kung siya itong gusto mo reseller, dahil sa buhol sa, kayong sa lain nga, kanang probinsya, murag maglisod ko, muad tagamay.
sa price kay arong agatang reseller mo kita pud kung dana sa lain nga probinsya kay ug mao ra gatang price didto kuan agatang reseller ba luoy baka na may shipping bayad man sila shipping fee gikan dira na ship na nila so medyo magastusan sila. So mo to guys sa pakasuway pwede mo musuway ja naman sila sa Shopee Florami Burato maura nay ang Shopee isa ra ka account o gagahang mga products katong mga cosmetics katong serum lip tint products by Florami Bulana so maura nay duha ka account nga na ako sa Shopee ug na may makitaan nga lain di na ako so maura na so kanang products by Florami Bulana na manage dana among ang kuan kanang isi tawag din na basta na itawag dana wala mo ko makakuwag ni tawag dana basta kay naiga-manage dyan na kaya ro bitong maihap agang sales nga na kay kung ba jamin na ba dyan magbahin ba jamin dana so di pwede og kananay ako mismo may kwan dyan may buto ang gawag ng limbong ko so naan mi tao nga nag-manage dana so, na guys karton may karton dyan na bubble wrap bubble wrap man kini tape so ako ning mga packing needs halamang gibutang sa daris ang bag ning travel bag kaya hamo puning labhan pa. And then, ganay hamo puning labhan. Ara mangit-ngita, kauwan yun naman pud. Ako dyan ngit-ngita, naan sa baning ara mangit-ngita eh. O gahara baning mata na ngit-ngita, harabang kalimutaw na ni silawan, nga muro bagarang ngit-ngita sang pananaw. Dahil bag dan eh. What's in my bag? Uy, mga kalat is in my bag. Di, nagkuha ko sang vitamins, kaya nainom ko vitamins. Nag-double dose ko karon sa vitamin C kay daghan ka adjoy positive cases dari sa mo siguro mga napo na dya sa amo ang sunod nga lungsod kandihay daghan pud kay nanamang ko daghan pud sila og kanang positive cases mar kinadaghanan kandihay sa La Union naman daan murag na toy mga sobras na po napas kagtung naapas kanang poblasyon sa kandihay murag agwa na lang nagpanas why panas pa zero pa sa agalis siya na nadaghan pud so mao na adyo kalimti pag ini maginjuhang vitamins labi na injong vitamins para ma-boost ang injong immune system adyo mo kalimot ako usay makalimot ko mo nang adong iset tagang cellphone magkuan jud ko sa tawag magbutang gadyo ko daan nag reminder or alarm titing nga nang butay uy ana vitamins nga kaya rong hindi ko makalimot so alas 10 naman alas 10 mainom ta sa daang vitamins Lixie nag-inom na kasi mong vitamins? Ha? Nag-inom na? Ang pawis-pawis mo naman. Ay, ikaw yan? Okay, very good. Inom mo daghang tubig. Ag-injong, ano ba nagkukag bas ilong? Ag-injong vitamins, mainom ka na daw. Mainom sa kong vitamins. Guys, di ako studio guys. Kaya ang asusihon, nagbaboy, o kamusta na kay dugay-dugay ba dyan po kung waning uli. Upat ka adlaw ko na wala rin. Gimingaw mo ko sa mga baboy. Itong susihon, huging mako na ba? Gimingaw ba dyan po ko itong tanawon. Kay last nang pakita ninyo sa baboy, dugay-dugay nito. Tanawon ito ding mako pa po ni. Mamaakra ba kong naingis nanay? Dek! Uy! Maka na tutpag! Ano pa naman nito? Dek! Uy! Huwag kay ligo, dek. Awang maka na dito. Sa hala di na dyan nga nakamakaan. Uy, katong niyan ikudahan ni Desnea. Gito nga nang giligo. Ang dalira ning dako. Bitaw guys, sa tinuod guys, nag-ubad ako guys. Kay grabe ang kubid dun guys. Grabing paspasa man. Nag-uko. O nganong ag mga gisipon COVID na. Diyan na po'y COVID nga 50-50 tubuhan. So nag-uo ko kay naglibog ko na ng duha ka klase nga COVID. Kaya hindi ako nahag ma-COVID ka. Hindi at tukas katong na ma 50-50 nga tubuhan. Nga na bawa ka kay baw mo nang mulakaw ka siguro jud magpalazo jud ka social distancing ka kay wa ka kay baw gansang kubira mo tapot nimo katubang didli o katubang sipon ra og kuan kanang gamang ubo. So naglibog ko kay kanang sipon pod ug gamayng ubo na naman din na nato natural naman na nato dari sa Pilipinas nga siponong taga-ubon labi nagngarong init mo kalit og uwan nga na ba kanang murag sa changes sa kuan ba weather diya na anad na ta nga natay nga na so maglibog na ta karon sa pagdistinguish ug unsa common colds ug unsa ag COVID so kana ba common colds kay okay ba dyan na kay murag kuan naman dyan na nato murag naanad naman ta nga naaman dyan na sa ang life apil naman na hadlok makagao na hunaon kay wa ka kay bog hani gajud no ug sipunon ka makanahon na kagmaot makaingon na kaghala ma-COVID man kaani nga na ba wa ko kay baw og nakasabot mo sa hanggit ang istorya basta kay nag-uo ko naghunahuna og
Hani baga jud ning COVID, naglibag na ko. Makalibag, so, aron na lamang di ta maglibag. Mupaladyo na ramtas kadaghanan, magmask ta, magkanang inom tag vitamins. Makalibag jud. Sagan saan na gana maglibag na ko. Labi na sa mga balita karon makalibag, maglaba daghang So magampo na laman lagi ta. Labi na deres amo karon daghan og cases, ag tapad pud nga lungsod daghang cases. So maglaba daghang maglibog ko maghuna-huna, makaingon ko nga. Halim ni joke ba ni? Tinagad pa ba ning COVID or binuang na laman? So ingana na musud sang utok ng mga tayma ug maka-observe bitaw tas mga palibot ug sa mga balita. Makalibog nga makageuw. So Ginoo ra man gadi nasayod og sani kana. Ani gadi atang dangatan danis pag dagan sa panahon ug tagaan pa batag daghang katuigan sa kalibutan og wa na. So Ginoo ra gyapon makatabag. So baa po ning babudan human man tani pakan-a. Madyo pag mga mananap guys, tanaw mga manok, makakakhala man sila malipay na. Naay contentment basta makakaon na malipay na. Wa sila in taon na problema sa COVID. Ag mga tao in taon. Bisag ag mga dato karon bisag ag mga daghag pagkaon na taguan sa ilang bahay nagagi hapon tungod sa COVID. Madyo pa ni mga mananap, mga baboy kay pagkaon ra lang ginahuna. Ang kita nahuna patag mabuhi pa patadani. Kalibutan na.